Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Nald, Minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lasab ang akong address diri sa South nga bahin sa Cebu. Punto medical kini o may pagka-personal ang akong suliran. Kabahin kini sa namatikdan ako sa akong asawa. Gikan magunay siya nga mi-abroad. Apan aron inyong hisabtan, sugdon ko sa wa pa siya makalarga. Ingon ini ang mga panghitabo. Swerte ang Rosana na Rosana? Katong amiga nimo nga mi-abroad? Oo, good. Ano man? Pagbuwag nila siyang ka-live-in, nilarga sa gawas sa nasod. Nakakita na hinog afam, na minyo. Haya-haya na siyang kinabuhi, uy. Sakay-sakay na magyating kanahan. Mas apiki para ba tuog naong nako? Oo, mo man ay gusto sa mga pariner. Kita bitaw kog kuan kanang vlogger nga babae nga grabe jud ka apikig naong. Pero naminyo nya pinangga kay sa Amerikano eh. Laki sa. Hindutan nila, uy. Sabi ay, naibog ka. Ibog ka nila. Nya ganahan sa kam adtos gawas. Da, umato kog gawas pa, may dragi ako mahimo. Kay minyo naman ko. Aw, lagi. Pero, unsa ka kun manarbaho ko sa gawas na? Sa? Nganong moadto pa man siya o gawas? Na, ambot bitang Irene mao eh. Nga may trabaho man unta ko. O siya pud may sideline masad siya sa kuan sa online. Online selling. tingali gila ay lang na siya nga way trabahong klaro. Nya, sa man ako ana ma. Dayon na ba nagpanluod na ba kung dili natutugutan? Oh, pasuwaya lang og larga. Mobalik raman bitaw na og dili maayo ang iyang lakaw didto. Maayo ka ma? Agoy lisura ana Baynalda. Kay nga naman. Unsa oram lang nimo ha? Ang mga mabugnaw nga gabi eh. Oh, Ha? saba niya ay yabag mangga. Hanggaw mangga bayari kay. Aw retok na bay. Unsa oram lang ang atong panginahanglan ana isip lalaki. Nagduda ka nga mangita og lain? O kaila man ta. Ug nakailagi ko nimo nga love majud kayo nimo si Irene sukad pa kaniadto. Mao guna imong gipakaslan. Pero si Irene bay. Makaagwanta ka na nga. Wa ka. Unsa? Unsa ibuti mo ipasabot bayari? Agoy! Bay, kabata pa ba yan ang Irene, bay? Mangulgo na natog 5 ka tuig. Ug napay lawas si mong asawa nga murag wa maunsay. Agoy. Maibgan ba yun ang mga foreigner dito sa gawas, bay? Bay Eric. Recorded by X Thunder Gaming. Sa pagkatinuod lang, mo sa labi na akong gikabalakan ang gisulti sa akong amigo. Ang bahin sa among pagka magtiayon sa akong asawa. Unsaon naman lang. Og nakalarga gyud ang akong asawa sa gawas. Sa primero, murag madapan namo og tambal ang among kamingaw. Apa nagkadugay-dugay, nakabantay ko. Nga maglikay na siya kung mutawag ko og video call. Daghan na siya pasangil. Ug labaw sa tanan, ang gusto niyang magsigi og extend sa iyang kontrata. Kay katarungan niya, aron ko na may makatigom. Tuod man, nakatigom-tigom og nakapausab yun hinoon mi sa akong bahay. Og nakapalit sa mig multicab. Pero,
5 ka tuig sa mi nga nagkabuwag. Hangtod nga miuli siya. Ug unya, Ay, sa katapusan. Nauli na gyud ang tanang bisita. Ay, nangita ko nimo. Naraman di ka din sa tong kwarto eh. siyempre, nangandam. Nangandam sa unsa. Siya, unsa. Mangutala pag na siya, Ay, Dali, Taribi. um, Mingaw na ba kay ko na mo? ay, taysa, magpanyo sa ko. Maghapat sa ko eh. Ayun niya na lang na, Human sa first round. Ha? Mingaw na kay ko ni mo. Dugang tang maligo man, Oh, huy. Kini mo, underwear, be. Ay, tata huy. Huy, nipahilo na ka magod sa ubos. Wala lagi ko kapanghugas, uy, amaw. Kanito pa kung kaon ining hugas-hugas. Hala, ha? Ay, Baho. tapa. Anong may unang magka? Kimingal ako na ni mo. Lain ako baho, Ay katawa ba'y? Ikaw rin akong isultihan ini. Kay nagkinahanglan kong ideya sa lain. Kay gruman sa masagod kaha ni mo siya nga, wa ka pang hugas. Labkaw wa gini bay. Pero sikan raw na mo ba'y ba? Oh, Nakaligo nami. Pero maura maghihapon ang baho. O nakabantay ko. Nga, luag na. ha? Uy. Di ba dapat hugot na kay di magukatuig gud mong way kontak, di ba? Kami gani sa mga asawa kon, wa may kontak usak si Manak kun muli siya sa ila. Inigbalik niya mura maganig. Mabalik ang iyang pagka-virgin. Mao ba ba'y? Misalig ko sa kong asawa. Ug wa ko'y pagduda sa iyang love diri nako. Apan tungod sa kong nabantayan sa iyang pag-uli gikan sa abroad. Murag nahugawan na mahinuon ang akong hanauna. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. 5 mi katuig nga nagkabuwag sa akong asawa kay nanarbaho siya isip OFW sa laing nasod. Mausa ba di ay ang baho o odro sa kinatawo sa babae kung magkaedad? 40 na siya. Ikadawang pangutana. Paggamit sa dako niya, medyo luag na. Di bagod nga tungod sa kadugay na nga wa mi kontak, matod pa sa kong amigo, murag mabalik unta siya sa pagkaberhin? Ikatulo pangutana. Dili malikayan nga mahugawan ang akong nahuna. Nga basin may laing lalaki nga gikalambigit ang akong asawa sa laing nasod. Posible ka ha? Ikaupat o katapusan. Unsa may akong buhaton ini niya? Kay nabalaka sad baya ko nga kung tinuod man ang akong pagduda, basin kun matakdan sab ko. Pwede ba na ako siyang ipa-check up? Pero basin og malain sab siya. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nald. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usam nako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Cosmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga healing begins when forgiveness is chosen. Masayop pagod taho, may di masayop na to. So katong mga panghitabo nga dugay na, di na lang to mo na gibutawag og water under the bridge, no? Labay na lang to. Kinsay na dihado, kinsay yamado, magpasensyahay na lamang, ha? Di na tuting kayo og balik kay
Biskay na ayon na ang sabad, na mo bleed na sa balik. Bawang kinabuhi. We learn more to our indifferences, ha? Hindi, maglalis ta. Pero nagkahuman, labano good, ha? Lalis ta kay di batip sa kayo ng yango-yango lang ka pirme. Di man ta magka-cut-on na nagdali ka ng uyon-uyon lang ka bisag supak sa imong kagustuhan. Ha? Supak ka, di i-voice out nga nung supak ka. Pero nagkahuman, good. Murag tennis game ba? Murag boxing, ha? Lamano yung nagkawan. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Nald, 55 years old, taga south of Cebu. Asa ka na, di ba kaha? Talisay, Glanilla, San Fernando, Naga, Sibunga, Karkar, ngato na sa Dumaguete, Dumaguete, Dalagit, Argao, no? Mayong pagpaminaw diya sa mga taga south of Cebu. Naday ko great, no? Mga taga kuan na siya, taga Banawa, no? Silingan ni nila na atong incumbent president karon sa Cebu Lions Council, no? Cebu President the Cebu Council of Lions Club, no? Si Gigi Oles, no? Mayong hapon ni mo ma'am, ang adlaw og ni Winnie Baltonado, nga taga Tuburan ni siya pero nanapod nanumuyo din sa Banawa, Cebu City. Bago lang ni nag-chat nako si Jess Borja ug ang iyang misis nga permigong maminaw nato nga taga Moabag Pilar Camotes ug ang iyang misis ko no na ako no sa Agsungot, Cebu City. Kumusta na ba si Mino Gabisay dang dapita sa Cebu City, no? Da sa bunbun ba ng inyo men si Maricel Luminding Precious Me Reasonably ang nga taga Jukebox Queensland Manorne sila, no? Daruroy magibingat to ni Engineer Rudy Bagares. O iyang mama ko no, nga pirming maminaw yun sa atong programa din sa DYHP RMN, Mama TC Recafort. Mga Recafort family dia sa Negros Oriental, no? Sa silingan ni nila ni Nicar Navarro Basiluti, diya napita sa Negros. O siya Yam, taga siya yan sa Buanga del Norte. Musta naman daya si Undo ug si Michelle Go ug labi na gayud kang Ariel Dingdong Pasagdan, ha? Okay, yung mga Nabaskis family diya sa Perilos Karkar, mga taga Janro Construction Supply, no? Si Rolando Libor, Giseline Narbasa, Christy Di Parini, Belinda Albiso, ug si Ruela Kabkaban, no? Basin og taga diha ning sinder na to kay South of Cebu man. So ako lang yung paningkamutan ni imong problema, Nald, nga akong matubag, no? May tungod ni sa iyang asawa, no? Nga 40 na ang edad, no? Unang pangutana, 5 na katuig mi nga nagbuwag sa akong asawa. Kay na narbaho siya isip OFW sa laing nasod. Mausab ba di ay ang baho o odor sa kinatawo sa babae kung magkaedad na og 40? Daghang mga posibilidad, Nald, no? Kay namatay gitawag og mga vaginal infection, no? Na vaginitis kung tawagon na mo na sa abong kaya. Ang hinungdan ani na ay mga bacterial presence nga unhygienic practice. Unya we will have to rule out mga sexually transmitted problem or diseases, no? Mga fungal infection, so na may tabo na siya possibly, no? So ito ay mga kasagaran ng mga sakit ng mga herpes simplex, mga mga sexually transmitted, syphilis, gonorrhea, wala. I-rule out na nato siya, no? Nya, plus the fact nga ang imong misis is already 40, although ang atong menopausal age, balik-balik na ito din sa itong programa, is late 40s and early 50s with the main age of 52, posible rin magkausap na sad ang iyang production sa mga hormones like estrogen and progesterone, dili ni pareha sa katong mga 20 pa siya o bago pa siyang nadalaga, no? So ang imong pangutan na posible ba akong tubag na posible, no? Wa ko mag-ingon nga nagduwa og laing team imong asawa dito sa laing nasod, pero posible nga nagka-infection ni siya sa iyang internal sex organ, no? Kaduhang pangutana, paggamit sab nako niya medyo luag na. Di ba gyud natungod kay kadugay na nga wala mi kontak matod sa akong amigo. Murag mabalik unta sa pagka-virgin.
ko kakuag daghan na bubog anak, no? Pero magkaedad man god, part part og magkaedad mo babae nga medyo di na gyud pareha sa una nga hugot pa og angay. Kung so gitara pa maingon to kung medyo bugoy-bugoy nga hugot pag angay bay. Pero kani magong gitara god usahay na hugot na luag og angay. So the same is true with ingon ani nga mga sexual concerns, no? So moingon ko nga kanang baguhan na pud tingali ka. Dugay na mamuhay kontak, no? So maka-chance maka ko ang imong asawa medyo lahi na gyud sa una og nilihukan, no? Makaibalog yata ng mga ingon ana nga na laing sexual partner. I cannot easily roll this out, no? Pero depende na po sa personality sa imong misis kung dili ba po siya yung dali kayo ma-attract sa lain nga mga sex partners, no? Pero balikon ako, as we grow older, magka-usab na gyud ang atong sexual activities, no? According to Johnson and Johnson, among nibalaan sa klase, namang gyud na stages sa sexual act, no? Primero, na kay appetite. Kinalang na kay appetite. Kay kung wa kay appetite, apoy lami, no? Kinalang na kay ma-excited ka. Hantod mo reach ka og orgasm or climax, nya balik to the previous resting stage nga resolution. Kumao na ang cycle, no? So, moingon ko nga maybe you can use some additional lubricants if you want to enjoy it more, no? Pero di na gyud pareha gyud sa younger age, no? Sunod nga concern, dili malikayan nga mahugawan ang akong unahuna nga basin may laing lalaki nga gigamit ang akong asawa sa laing nasod. Posible kaha. Ingon ako, posible. Pero depende man na sa imong personality sa imong misis. Mailan man nato ang inunta nilihukan, sinultihan sa usa ka babae nga medyo mahilig muduwa og laing team, no? O naagyog kay trust sa imong asawa bisan pa man og dugay mong nagkalagyo, wad-an na lang na si mong unahuna kung wag gyud kay basihan nga mao na ang iyang gibuhat dito sa laing nasod kay mahog ka nagparanoid, no? So what do I mean by paranoid? Meaning magduda ka bisag walay basihan. Pag naa kay basihan, na ba kay makit-an dihang sa kaha nga post or whatever nga mo confirm nga na siya ka date dito, that's another imong concern, no? Pero guwa gyud na siya siyang trabaho o siya laing ka date kung mag off duty siya inwad anal na si mong unahuna kay ikaw may magantos ni anak, ha? Sige gunahuna nga way basihan. Sunod nga concern, unsa may akong buhaton ani niya kay nabala ka sa basiya nga kung tinuod man ang akong pagduda basin kung matakdan sab ko, pwede ba nako siyang ipa-check up? Pero basin malain sab siya, unsa kay akong buhaton? Pwede kamong duha magpa-check up. Inalang nga darling, nagkaanam na matong edad, magpa-laboratory check up lang ta. Ayaw lang mo ginong iksiyara, ay para di po siya ma-offended. Kitang duha magpa-check up darling, kay mura di na para sa una nga sweet kay ta, lahi naman karon, ha? So, sa akong balikon, wala kay prueba nga nasa laing ka-date dito, pinaagi ng mga chat, mga post sa Facebook or whatever other gadgets nga makuha mo, wabay mga butang diha nga imong makitaan nga magduda ka, wala na lang sa mong nahuna. Pero naakay madetectan nga makapa-enhance sa imong pagduda, mo na kung giingon ako nga pwede mong duha mo adto sa laboratory, kamong duha magpa-check up. Bahala na ko sa imong alibay, kamong duha nga para ma-confirm kung naa ba siya mga infection, no? Posible man siya na siya fungal infection, nald or kanang dili sexually transmitted ba nga uban nga kuan daghang ng mga yeast infection, no? Posible na. Okay? So inaw ta kasabot ka sa kung explicar ni Moral diya sa South of Cebu, ha? Kumusta naman si LP Alpanti diya sa Miglanilla, si Nestor o Linda Pasaylo. Musta naman atong mga tao diha sa mga silingan diha sa Kantawan, ha? Musta? Mamuhi dag manok, baboy, kanding, maayo pagkabuhi kay ug di siya ta mabuhi-buhi o siya taylingaw, pero siguraduhang di ka makahasol sa imong silingan. Kung makahasol, then di close. Ang itag laing lugar nga dili makahasol.
Alright, so inaot na kay nakutlo nald ug ngadto sa libuan millions nga naminaw din sa programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Attorney Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Andam gimig tagana. Thank you very much sa taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw.